Gipanawagan karon ang usa ka Christine Bermudez, residente sa Barangay Talumo, Puan, Davao City. Kinihuman nga tulo na matud pa kaadlaw nga wala mipauli sa ilang panimalay ang iyang apo. Hinungdan nga gibati og dakong kabalaka ang usa ka Merly Bermudez. Sumala pa niini nga ulahing nakauban niini ang iyang apo ni adtong adlawng Lunes, Marso 24 ni kasamtangang tuig nga matud pa adtong higayuna nangandam pa si Christine alang sa mga bitbitunong gamit alang sa ipahigayon nga final practice sa sayaw. Nya ako siyang giapura ma'am ingko kasi practice man ka mong sayaw sa Talumo kaligo na kinsa nga di na ako maligo ulaoy ingko kaligo kay magpractice man mo. Yan abot ang iyang duha tulog to ka classmate ma'am gihapitan siya kay kada agi hapitan man na kay atbang raman ilang balay ingko kasi dali na kay naay mong classmate turata sa day dong maligo pa siya insa di na lang na nako sila paulaton laoy. Paunahon na lang na nako sila. Gibot siyag sad ni Merly nga posible nga mikuyog matud pa ang apo niini ngadto sa iyang uyab nga usa ka laborer. Sa karon nang hinaot gihapon si Merly nga makauli ang iyang apo aron makapadayon pa sa iyang pagtuon. Ako lang gipabot sa iya ma'am nga muuli siya ma'am kay nag-eskwela man gud na siya. Wa mo gud na nako sa DD mag-uyab-uyab ma'am. Ingin ang gitambagan bin anako siya ma'am ay nga kamo wala na mo'y papagmama. Kinahanglan eskwela jud mo kay mga utukan man gud ni sila ma'am ba. Alang sa adun ni impormasyon sa nimutang karon ni Christine Bermudez, mahimong itawag lang ang iyang pamilya sa ilang numerong 0912-105-9951. In the heart of changing lives, ako si Brigada Justin Rose Pabi, kauban ang One Tahanan Party List sa 93.1 Brigada News FM Davao, The Music and News Authority.